I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Ha? Nga naman. Dado naman kong papa sa Manila. At doon ako niya pa eskwelahon sa college. Di na dito makita. Misugot eh ka? Namugos man si papa. Dili ka mo sugot nga mauban ko ni papa sa Manila. Ha? Nganong kang mupugong ko no? Iimo kong amahan ang mupaskwila ni mo sa Manila. Swerte kay ka, Hazel. Dato ang imo mga ginikanan. Makahimo ka kayo pag-eskwela sa Manila. Ako totob lagi din eh. Gool paya ko. Nganong mag-uol man ka? Dili naman ta magkita. Dili na ta perming manakop og mga butterflies. Sagdi lang. Dito sa Manila. Mga dato na gyud ang imong mga higala. Mga dato na ang imong mga barkada. Unya, matabang ka sila nako sa pagpanakop og mga butterflies. Makahimo ka silang ingon ini kanindot nga kwadro. Ang pangutana, may kaba-kaba sa kaha dito sa Manila? Mingawan ko din eh. Natural, taga-rinhigod ka. Mingaon ko nimo. Mawara ng imong kamingaw na ko eh, kung daghan na kaghigala dito sa Manila. Labi na, daghang gwapo dito sa Manila. Malingaw kag samot. Ikaw na may gwapo para na ako. Ayagod ko padungga na. Matuo ba ako basta ikay musulti? Tinuod lagi. Ang hilak ron ko. Ay, ayaw eh. Sige. Matuo na lang ko. Mahilak mo na ka. Kung maato nagani ko sa Manila, ayaw sikik tuol ni Karen ha. Ha? Nga naman. Nagduda ko. Setig sumbong ni Papa sa permi na itong panagkita. Lo, di mo tingali, Hazel. Laban mo na si Karen ni mo. Laban lagi. Tabag duot. Ha? Kalitgod kaayo ang pagkausap ni Papa. Dili na ko niya pagawason sa amo nga way kuyog. Unya, naghisgot na si Papa nga doon na ako'y nagustuhan. Be, diin man si Papa anak, be. Doon na di kay nagustuhan? Doon na. Doon na di kay nagustuhan ni sa ato? Wala lagi ko mahibawa na. Wa mo kay gisulti na ko, God. Wa lang. Kay mauwaw man ko. Unya, nakaila ko sa imong nagustuhan? Kaila kaayo. Ha? Kinsa man na siya ba? Ikaw. Ako? Ikaw lagi. Oo, natural nga. Makagusto gid ka na ako kay best friend ko ta, di ba? Pirmi ba kitang manakop o kaba-kaba? Tingali sad. Bilang taon niya kag cellphone ha. Cellphone? Nga naman? Aron magsigit ang kontak. Aron makatawag dayon ko nimo kung mingahon ko kaba-kaba. Wala. Tingalig mahibawaan sa mong papa. Na ikaw gyud makasab-an. Dili mahitapong mahibaw si Papa Milan. At raman ko sa akong kwarto manawag nimo. Panawag sab niya na ako ha. Di mo gud ko kahibawan na gud. Sus, ikaw pa. Ka-pride nimo. Makatun na lagi ka. Paulit na lang ko ha. Ihatod ka na ko? Ayaw uy. Tingaling masugatan tanin noy butoy. Pero tingalig binuangan ka. Hapon ra ba? Nakasiguro ko nga nagbahis-bahis na turon si Noy Butoy sa pagpangita na ko. Ato na ko ha. Salamat ining 4 ha. I love it. I really love this stuff, butterflies. Para ginaan ni mo, Hazel. Aron ka malipay. Milan, Hazel, imong kang gigakos.
Dili di ka mo pahos o gakos na ako. Tingalig, dugay patang magkita. Bitaw no? Di ay kami nga huna ko. Mingawan ko ni mo eh. Ang yawan nung dili man ka mo gakos na ako. Um, Hazel, bawnon ko ang imong kahumot. Dili ko hikalimtan ang imong kabuutan. Milan, ayaw ba yung pangitaglaing girlfriend ha? Ayaw ha? Karen? Karen! Oh, nga Noy? Kakita kang senyorita Hazel? Ha? Ako unta siyang ubanan sa lungsod. Pero, pagbalik na ko, gikang nagkuha ining jeep. Wa naman siya. Unsay gisangpit ni mo ni Hazel, Noy Butoy? Senyorita Hazel. Tinuod itong gisulti ni Mama nga. Patawgon na sila senyorita ni Hazel? Na, pagbantay gud na ng imong isang pit ni senyorita Hazel ka rin ha? Sigurado gud nga, may agom ka sa silot ni Senyor Emilio. Ilagi gipakita ang ilang kaadunahan, no? Wa tay mahimo. Kakita kang senyorita? Wa ra ba? Atuan na lang sa lungsod. Tingalig dag-una to nimo. Na, dito na ko gikan sa lungsod. Gadihar ba ako si pangita niya? Pero, wagid ko makakita niya. Asa man ka to siya magsuruyan eh? Wa sagi ko mahibaw, Noy. Muli sa ko sa amo ni ha. Sige ka rin ha. Imo gani makitaan si senyorita Hazel. Palihog kog sulti niya nga ganihari kong nagtuyok-tuyok sa pagpangita niya. Nialagi ka Karen. Haid man si Milanang. Kaniyara man tong nawa. Nganam di ay. Gipangita manggut si senyorita Hazel sa ila. Kinsa? Kinsa nangita? Si Noy Butoy nang. Nagkita man mi. Og, nakugang sad gani ko kay senyorita Hazel na iyang sangpit sa anak sa iyang amo. Kang kinsa man ang pagbuot? Aw, kang senyor Emilio. Ay, mapahitas-on gyud ay kay na si Senyor Emilio no. Murag nakuwangan sa iyang kadato. Murag na ahaw-ahaw. Gipangita na ba si senyorita Hazel? Giingnan sad kang Hazel Karen nga mao na isang pit niya, senyorita. Murag di ko mutuo nga makagusto senyorita Hazel ana uy nga tahuron siya nang. Pero wa man siya mahimo. Mando ni siyang amahan. Ngano nangita man kang Milanday? Kay gipangita lagi si senyorita Hazel. Tingalig nagkuyog silang duha. Ako silang pangitaon uy. Murag nagkagrabe na ang panghitabo din heda. Sige nang. Ikaw na lang pangita nila kay tingalig ako ra sig gipanid-an ni Noy Butoy. Iyon ka, adto na ka. Hapon na ba kayo? Tingalig ipangita na ka sa inyo. Hala, si Noy Butoy di ay. Kinsa man na siya, Hazel? Among driver. Ah, Dili na ko basta-basta makagawa sa amo ko. unsa? Laki. Unya, akong giilad si Noy Butoy. Ako siyang giingnan nga adto ko sa lungsod. Iya magyud kong giubanan. Moto, sa dihang iyang gikuha ang jeep, midali ko biya sa amo. Hala, tingalig si Noy Butoy na hinoon mo maalaot tungod sa imong pagpangilad niya. Laki no. Adto na kikuha. Dali. Ihatod di ka. Ayaw lang. Makitaan pa lang noon kang Noy Butoy. Isumbong ka ni Papa. Unya, makulatahan ko? Ambot lang. Murag, di ba kayo kumutuoy nga mangulata si Papa? Pero maniguro lang kita. Ako na lang magawas. Sige. Unya na ako musunod ni mo. Katong akong gihangyo ni mo ka. Ang haim na to. Nga, dili ko ka mangita girlfriend. Di uy. Muhuman ko sa kong pagtuon, Hazel. Kinahanglan ma-professional gid ko
Aron, imo sa kong ipasigarbo. Kana ba? Ato na ko ha. Amping ha. Ahay, hapit na lang mahurot ang gasolina ng balik-balik na kuslungsod. Pero, wag yun ako makita si Senyorita Hazel. Unsaan ko kapag pangatarungan kung mahibawaan ni Senyor Emilio. Ang akong cellphone. Patay. Si Senyor Emilio na naman. Senyor Emilio. Ganong dugay man kang mitubag? Ayon ang imong senyorita. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!